Travel sila, travel na to. Kulay, travel na to. Stepping. Pagtikas, pre. Ay, nakatikas na to. Tingunan na, magang discuss itong duloy pa si Midiri. Ayan, pre, oy. Mata dito ang pangintanan ni Bay. Ira tag mundo diri sa among apartment. Sayang atong skills sa iba. Unsa man? Nakoy nakita ni basketballan sa unahan. Basketballan. Basketballan. Gabi naman kayo. Naman ko'y sugagod. Pwede. Wapo siguro dayuhon na to to. Eh, siyempre kay... Kung mo tayo lingawag. Ipakita na to kung sa skills sa taga Mindanao. Bitaw, pag-amin pala nila, taga Mindanao. Rubo kay Manula ba? Oh, pakita na to ang tinog nga skills sa Mindanao. Dili to mga physical nga ala judayo ato. Pure skills lang. Pure skills and talent lang. Mga shooting talent. Mana ko. Pwede sa man, anda mo sugal na to dira. Andam. Dili ta mo sukol tong Paul Sunggo nga to, pure skills jud. Purely skills. Walay handshake ato ha. Skills lang yun. Kasi ta dito, dito na to ta. Tara, sa mo di hula to day. Mana ang gaingan niya basketballan si mo pre? Chupa ni pre. Ah, sukol me. Uy. Tarong pre, isirado pa na. Mulay ni dia eh. Ay, pre, tema pre. Asmar Jong. Tiga sa bitaw nun, gaubang doon. Nabata ni Yati Toraw. Dayo, pre. Yati. Pre. Payag lagi kagsuot. Wasa, bantog na nagdugay-dugay ka. Di ilis balik kag pandula jud nimo. Para mo ni ato ang kanang winning ko ana to ni. Winning na to. asset, winning asset. Winning asset na to ni para makita ko ninyo pasa ba. Pacho from na sa Purumana. Tinuod na winning asset kung saan ka mutira sa free throw line. Buti ka na, doon ay bahala sa rebound. Sa kurang internet. Gonggong. Tawagon to mga kalaban na to. Tre. Ah, sige, super ni. Sige, super ni. Kaya na kayo, basic ka na. Isa man, sokol na? Sukol. Pahamula. Ito man, pre, dito. Warm up, siguro ta, pre. Ay, warm up sa siguro me. Ambil sa mula, pre. Pero sa warm up kami. Warm up sa warm up sa Pas. Pila. Ay, sorry. Ay, pagkatawa ba? Ilasa mo daw. Wala sa mga Diyos. Shoot, dapat nga nila. Shooting na po na warm up. Shooting. One, two, three, go. Okay, double step back na isa lang. Uy, grabe. Uy, wala, mabuang na sila to. Nga, sugdan na to. Tama, sugdan na. Sugdan na kayo. Ay, dula na. Basin rubo kay mo per ha. Hoy, buhay ni, purely skills lang. Inon sa lang, sa may gadakuan ni. Awar ko na, oh. Basta ako purely talent lang ni. Sige, shot na. Ay, amo alam, gula kay dayo man me. Gani. Sige. Amo na, oh. Kausip, pre. Bantayin na. Bantayin ninyo ba? 1-0, 1 sorry. 1 sorry. Ano sabi ka man eh? Kailan yung score? 15. Bayar, ah. Sorry, kamer, nga nang Play. Isipin ko ko'y basa. Uy, Dre, Michael Jackson. Nung sa'yo mo. Hala! Uy, Dre, nabuwag sila kukuloy. Hold. Uy, wala, nabuwag. Defensa. Hoy, what the move? Ay, wasak. Okay na. Pero sila kukuloy. Jung! Asa ka part? Para kay Joy! Uy, asa ka pa? Outside the gate shot! Pre! Oy, sa pre kami tao! Nakadubol team ko! Putik kamay. Dunk bay. Galaw-gawa, ano yung tagduwa may kalaban ba? Punti kamay! Namitay mong slip back, pre. What the? Grad lang bro.
pre, bahala sa outside perimeter. Jump 3-point try. Ang saan mo yan? Sa mga jong. Varsity bang? Tira lang pre, kapala ka pre, may bala sa rebound. Pre! Punya kasi ka eh! Uy! Wala. Hold diri para klaro jud. Play. Isa. Time out sa sali sa mo. Isa. Tay na ang kuano, ang ato ang skoro sa una to ni karon. Kiting laban ba? Ikaw yung makapadaog sa tuang team ani pre. Ang katoy mong gate. Pagkawasin mo kami pre, one last shot. Isa na lang pre, magdaog na ta pre. Tayo 14-14 ba? Ano itong mga training ni mo ba? Pag-awas na to pre. Pre. Tabangin ko niya makuha akong rhythm karon pre. Kami bala. Ihatag na ko ang tanan para sa last shot pre. Ihatag tanan kami bala depensa pre. Ilugang depensa, ihatag sa ko ang bulada yon. Problema pre, Ha? salig kami sa imuha. Sige, larga. Play. Team sa team. Play. Shot! Oy, travel na to! Travel na to! Klaro sa replay! Asa may replay? May CCTV o, tanawag ba na ito nita? Sa sunod, tara! Klaro atong may violation. Awa, travel! Si travel ako! Wait, travel. Basyad, step back na to, in Euro step! Euro step na mong Ah, gusto. sa manay! Perfect stepping. Pagbikas, pre! Ay, nakatikas sa to! Side step na lagi! Side step ang Manay, gusto. tingunan na, magang discuss itong duloy, passing mi diri! Pasi ta pre, hindi klaro ning dulaan eh. Peter Bing. Discuss eh! Ay, soter, ay sugal niya, pre, kanya nga, suga!